Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Huwag yapon mauli si Vix ilang panimay. Nanawag lang siya tungod sa mga bata. Ang sinaligan nga si Aling mo'y nakatubag ni Vic. Og din Dili ni mahimo nang. Kinahanglang magsulti mi. Pero makapilan ako manawag niya, di ka siya mutubag. Ipakasakit ko niya, gihukman dahin ko niya, bisag wa pa ko'y gihimong nautan. Unfair kayo siya nang. Usa may ipasabot niya ininang. Usa man ng aling. Ay, ambot dayo. Wala gayo ko ikatampo ninyo ro'y gayo na. Wala gayo mag-atubang. Ay, kamurag yun yan yung magtaayo makahusay ni. Ay, ang ikasulti ko lang. Pag magsulti mo, sulti mo maayo. Dili lamang makabati ang inyong mga anak. Hindi lang anak. Huwag mo na gusto ko mahitabo ron nang nga magsulti mi. Masapton ko siya. Pero siyang milikay. Kaya ako saan lang dayon ko niya nga nagpakasa. Gituhuan gid niya si ate niya. Nara niya nang. Pero nga makigsulti lang gid unta siya nako. Di ba nang? Makigsulti lang unta siya na akong tarong. Nang aling. Oh, sa Nawang akong pananaw. ha? Uy, day, wait. Ay, nakuya pa si Dewil ba? Ay, salamat intawon nga naulian ka na day Wilma. Ay, basta lang, kuyawa kung naunsa ka na. Kalit ka man lang nalupo. Ang mga bata na. Ay, gihatod na gustungaan nila. Klase baya nila. O, day tuod. O, na ko makaatiman sa akong mga anak. Tuwa lang ang akong una-una kang fake. Tuod ay nang. Gibiyaan lang ko ni mga ako ra din eh. Ay, ulo, mula day, gihangyo na ako ang katabag diya sa apartment. Kaya bagbataan o nahilpir ba? Iya ngalan si Mylen. Amiga naman, me. O amiga sa kuno mo. Maylin, ang helper nga gusto untang mo palhin din hinang. Oo, day. Ay, wala man diha ro ng iyang amo. Kay na makasyon kuno ang iyang partner. Iya bang banabana kuno, day. Tuwa sila karo Singapore. O sunod pa si Mana bubalik. Diha mo siya sa gawas ganina. Gikamay ko. O gisultihan ko nga gikuyapan ka. O nga kinahanglang gayon nga kanang mutungha man ang mga bata. Mo gihangyo ko siya. Nisugot mo po dayon. Ni Oper pa manggani siya lang ko ni matud sa mga bata. Pero wala mo kumusugot. Salamat nang. Nagkapanguna-una ka pa sa pag-atiman sa akong mga anak. Ay, gusto ba itong mangiskwil ang mga anak mo? Labi na gusglina. Enjoy ba kay siya kung tuwa na silang school? Ay, gilantaw ko man siya. Diyang nakasuna sa gate nila. Enjoy kayo diya nga. Kanang may miabot sa nga iyang classmate. Oo niya. Hain naman si Maylin. Ini pauli na po. Kay basin ko nung manawag yung amo. Dali raman kung naghatod sa mga bata. Kay atul man sa nga dihay taxi nga misulod. Mao'y gisakyan na mo. Salamat nang. Pila imong napayat sa Ay, taxi. gamay ra. Pag uli na ako, nagkasakay mo akong jet. Ilisan kong nagasto mo nang. Salamat nga kiatiman mo ang akong mga anak. Pila ra itong gastuha, day. Ayaw na. O, yaw sa rabay pamati ron nimo. Maayaw na lang gani, kinaulian ka na. Kumusta naman? Ambot ngano ko ro mga simanahan ang magpanlipong man ko. Ay, pa-check up, day. Kinahanglan gayon nga magpa-check up sa lawas mo. Lisod nagmasakit. Si Victor. Ay, ayaw pagsigig hilak lagi. Wadaw na sunahuna ni mo yung problema. Mauyo na ang panglawas mo ni higayon na, day. Ay, unya usama mo kaong ka? Ang pagkuyap ni mo, pas mo tingali na hinungdan. Kay gamay ra kang kinanaan ni uhay mga adlaw. Magkuha ko pagkaon mo, ha? Palihog nang. Sige mo kaon ko.
Ay, ligtagana. Igo-igo lang. Kaya pa kay ko ka ng Ay, mukaon. bisan ug wala kay gana. Sudli gayon ng tiyan nimo. Ayaw padalas kagoon. Kung maumagi kagulan mo, ang panagbangi ra ninyo magtiayon. Ha, ayaw padala? Ah, yun na, magkuha ko pagkaon nimo ha. Magawasar ko nang sa computer lang kumukaon. Ah, maayo pa. Dali-dali na. Sunod dayon kay magsukad ko. Ah, day, day. Di ana. Giinag ko minudo. Maghaong sa pug isda ha. Oh, pahimutang lamang diha. Oh. Igo ka mo lang itanaw sa pagkaon. Sige na. Oh, ang gusto mong inununan nga isdang mulmol. Gibutangan ko nagpaliya og talong. Oh, day nga nugong midigwa. Gikabuhi ka? Uy, hala, midigwa sa iyong Wilma. Ay, mabdus ka ha? Di na lang kumukaon niya nga. Naglain mga akong ginhawaan. Ambot nga no. Wilma, Nang, nga nung kitanaw ko ni maayo. day, dili ka ka mabdus? Maptos? O, taon. Wadi ko abdirong buwan na. Oh, ay, hala, maunag yun na, day Wilma, maunag yun na. Kay sa gimnablos pa ni Glina, maumusa na gibati mo. Nang aling. Why? Mabdus ka? O maayo hinuon? Kay may manghunas Glina, mapunan ang inyong mga anak. Nang, muhigop lang kong init, be. Lain kang pamati ko sa kong lawas. Ah, oh, sige. Magkuha ko ha, diha ka lang. Maptos ko. Mao tingali. Wa ko abtiron. Magtulo ka buwan na. Sa ato pa. Duha na ni. Pahibaon ko si Fig. Malipay tingali siya. Ay, oh, hindi pa di gatas, oh. Mauni na ha. Lain sa pupulos lang tubig inyo ni mo. Sige, huta na. Husto yun ang kainit, ana. Nang, wa tingali ta masayop. Labi na kit ko. Maptos ko. Ay, siguro sab ko ano day, oy. Bisag bustaan pa. Ug nagtuo ko nga maunay makabalik sa inyong kahusay nga magtiayon, nga mabdus ka. Maniguro ko nang magpa-check up ko. Sige, mas maayo pa, day. Tuanas day Wilma, magpa-check up siya. Nalipay ko og may manghud nas Glena. O siguro magkauli na gud ilang kabubuto ni Sir Beck tungos umaabot na sab nilang anak. Hello? Nang, may klase mga bata ron, dili ba? Ay, oo, ako'y naghatod nila. Pagkikitaan ko sila tagsa-tagsa dito sa eskwelahan ng o ayaw na ipahibaw niya. Ha? Ay, dong. Sir Beck. Ako'y naghatod nila ganina kay si Dewil, manakuyapan man. Sir, tuwaros Dewil, mas doktor. Ayaw kong balita bisag sa bahay niya nang hindi ko interesado. Ay, sir. Malipay ba kayo isulti ko nimo? Kung husto man yun kung husto ba yun ba ang magituan ni Dewil ma? Unsa? Sir, ay, may manghudnaw niya si Deglina og Lindon. Unsa? Oh, sir! Muna kituhuan na mo ni Wilma kay ganina lang, midigwa mo siya sa bahos pagkaon. O, kanang mao may timailhan kung mabdo siya. Dili ba, sir? Kung mo na, may ligo na kong ebidensya siyang pagpagkasaan ako. Oh, Salamat ng aling. hello? Hello, sir! Sir! Oh, halag, no? Halag, ibutang. Hoy! Hala, kasayop. Wala man balipay sa akong gibalita niya. Iyon na ra.
Di mo na pa, usa itong gisulti niya, unsa ka do? Uy! Unsa ganito? Kulbaw na. May ligon akong ebidensya sa pagpagkasaan ako. Salamat ng aling. Oh, hala. Galahin ba gitubag ni Sir sa akong gibalita niya? Patay. Ay, hala, ingon siya nga may ligon ko sa ebidensya. Daoy kalain sa tubag. Agoy, may pagwala lamang kumusulti niya. Si Winnie Wilma na lang gidunta to ang ibo pahibaw niya. Nasuko man kaayo si Sir Ben. Magamping ako sa kong panglawas. Nga may kirisita si Doc na ako nga angay na kong tumahon nga di ko magtikwa o magsuka. Base na yung taon. Ning gibati ko karon nga maptos ko. Magkisulti na si Fik na ako. Base na, Diyos ko. Di ko gusto magkuspat ang among pagpuyo. Dili. Iyon na, ang mga bata. Ako na limapit nila sa tunghaan. Pahibaon ko lang sinangaling. Oy, kabisi rin sa lipo no, oy. Uy, si Sir, sa tingali na. Hello. Nang, Oday. ako nahapit sa mga bata. Gikan ako sa doktor, Nang. Di ay. O, Nang, o gusto ang mga pagduda na to sa akong gibati. Mabdos ko, Nang. Maog yun di ay. Ay. Nang aling, kalawang ko sa imong pangupaw. Ngano? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!